Diwata para makuha. Sana ginato ni makuha. Ala guys, kanino ka mo guys. Pakadagko ah. Salamat sa paring Jo. Guys, katong isagol sa gulay. What? Uy, kalami sa mga bisol. Gulay na ni Mare. Gay. Ada. Ada di pa. Tara. Kalami. Ani. Ana ni ron sagol lang mo ni gulay kay. Lami kay diring gulay buki ba. Okay. Tara. Lami kay gulay. Ala. Dara. Sana. Ini ko tao, kapag ko biyanan. Ini ko tao. Alamads. Oh, naana po saging ut. Laparag maisan ay maisan. Laparag ko ani si paring Jo oy. Kadakong amads sagingan oy. Biya to aning pauna. Ano ni mads? Hey. Ko na to na to mads, eh. Okay. Pakuha daw ning paring Jo kay sakad ka magto. Saka ko, saka dili, saka dito saka. Ha? Saka ko mads para makuha ko ning saging mo. No. Saka sige. Ito lang ako lubot ha. Ayaw di ma. Dili jud makuha lagi ni oy. Diwata para makuha. Sana ginato ni makuha ang duwa. Sama ka. Ala guys, kanino ka mo sa atin guys. Salamat po ni paring Jo. Kanaadyo ni saging. Kakakuha na mag-swing. Kuha na natin. Tara guys. Kaya. Salamat. No. Ay, salamat. Salamat guys. Nakuha na gid namo ang saging. Ana gid mi libre prutas. Ano naman? Sige na.